No, sa magsugod ta sa Philippians chapter Philippians chapter chapter 2 Philippians chapter 2 Philippians Philippians chapter 2 verses 1 to 11 Filipus uh, Pilipus na siya sa Bisaya, mga igsuon. Nanata? nanata? Philippians chapter 2 verses 1 to 11. Kung naanata mo, balik una ta sa pagbarog, mga egzoon. Praise God. Busang ko nakapaligon on kaninyo ang inyong kinabuhi diha kang Kristo og nalipay kamo diha sa iyang gugma kun may panaghiusa kamo diha sa espiritu og may gugma og kaluoy sa usag usa verse 2 aw hagon ko kamo sa pagbaton sa managsamang katuyuan og hunahuna -huna, og samang gugma aron mahingpit ang akong kalipay verse 3 ayaw kamo pagbuhat bisag unsa gikan sa hinakog nga katuyuan o sa walay hinungdang tinguha sa pagpanghambog. Pagpaubos hinuon kamo og isipa kanunay na ang uban mas maayo kay kaninyo. Verse 4. Pagtinabangay kamo og dili kay mauray inyong atimanon ang tagsatagsa -tagsa ninyo kakaayuhan. Verse 5. Angay ninyong batunan ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao Bisan siya Dios wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Hinuon sa iyang kaugalingon nga kabubuton gibiyaan niya kining iyang katungod og nahimong usa ka ulipon. Natawo siya sama sa kasagarang tawo. Nagpaubos siya og nagmasinugtanon tungod sa kamatayon bisan sa iyang kamatayon sa cross verse 9. Tungod ni ini gituboy siya sa Dios ngadto's kinatas ang dapit sa kalangitan o gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atuas langit sa ibabaw sa yuta og sa ilalom sa yuta o sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. O ang tanan magsangyaw nga si Jesus Kristo mao ang ginoo alang sa himaya sa Dios nga amahan. Amen. Magpray una ta. Amahan namo nga langit nun, kami nga naminaw karon sa imong mga pulong, o ang imong mga pulong nga among madungog, ang among kinabuhi kining tanan nagagikan kanimo. Salamat kay Lord bisag daghan mig pagsulay sa among kinabuhi sa among pamilya. Pero walay higayon nga imo ming gitalikdan o gibiyaan Ginoo. Matag adlaw nabati namo ang imong pag-atiman pagatiman kanamo. Salamat sa imong gugmang na nalipod kanamo og sa among mga minahal. Salamat Lord nga bisag asa mi dad-on aning kinabuhi ang Ginoo sa mga panaw, ikaw sa gihapon ang nag-direct nag, uh, sa tanang lakang nga himuon mo sa among mga kinabuhi Pasaylo ami Lord sa mga panahon nga amo kang napasakitan og himoa karon nga among kasing-kasing pinasaylo hinlo nga hipusanan sa imong mga mensahe Salamat Lord nga walay malaktawan ron sa imong pagtandog ang tanan makabaton sa gamahanan ng mga pulong o kaalam ng langit nun nga among maikinabuhi. Ang mga pulong o Diyos, di magpabiling mga pulong, but makita ni sa among mga pagkinabuhi, ginoo. Salamat, Lord, nga ikaw maghari sa among hunahuna o kasing-kasing. Ikaw lamang ang among mapataas o walay laing pangalan. Nga ibayaw, ang imo lamang pangalan, amahan. Mauni ang among mga pag ug among pagpasalamat pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus. Kitang tanan magaingon. Amen and amen. Manglingkod na unya sulti ang imong tapad na salamat kayo nga naa ka. Sulti ba? Ayo okay, kehati oi. Sulti salamat nga naa ka. <laughs> nga bitaw. So praise God kayo kay Kani ato ang ato ang ingarong orasaha morag naglibot siguro tas lamisa nga naay tagay or sa gamay lamisa nga naay baraha ng orasa or naghinam-hinam ta nga nagpaabot sa teleserye unya ni di brand out <laughs> nay mga ing inga na ta sa una masalama sa si Ginoo nga karon hatag yo panahon nga maminaw sa iyang mga pulong kini nga mga pulong nga gihatag sa si Ginoo giuluhan ni karon nga ang kagabihon nga Igo lang nga nakaila sa pangalan. Na isulti ko sa imong kagalingon, ing na igo lang nga nakaila sa pangalan. Daghang mga tao nga magpasigarbo sa estado sa ubang tao. Aka na si judge. Kuna mo, ko na, kaila ko na. Di ba? Aprindi mana, pero humawan. Oh, si na Ang gobernador si Omentado, igagaw na ko na. Di ba? Diba? Kana bang mafeel, kag ka mura kag proud labi nag ag, ag na, na ang general or provincial director dere sa Bohol kay imuhang angkol. Pero sa pagkatinood lang, dagang mga panahon nga ang ngalan ra ay atong nailhan. Ngalan na ba? Pero wag yung tanak ay lagunsa gina siya. Kay gani, bisan ang imong bana, dugay na mong nagkuyog, pero wag yung kakaila kayo niya. Tama? May mga panahong maglibog ka, ma'am, nilito. Saan mong gugatol-tol? May mong na yan sa una? Kay mga manigabuhos, aning haligi? Unsa mga pre. So, salamat sa ginoo nga nagpastor na nag-eskwela ni Ron Bible School. At ang palakpakan ang Diyos niya, anak. Praise God kayo. So, Mao na nga may mga panahon nga moingon ug kitang igo ragitang na gitang nakailas ngalan. Pero wala gyud ka kaila kung unsa gyud siya, kinsa gyud siya, unsa iyang mahimo, unsa ang naa sa sulod niya tama. Gyud ka kaila. Magisgot lang kag batasan, ang batasan di pud mailhan. Kay karon buutan ugma barumbado. <laughs> di ba? Di jug ka kaila. Nga sa lang, bisan og mag-uban mo sa si imong bana, hangtod na sa si inyong kamatayon. ka yung kakailan niya, mag, ang nakailarag yun pag ayo niya, ang nagbuhat niya ng mao ang Diyos. Tama? Yung mga bana, wag yung kaila kayo sa asawa. No? Muna nga, para nga, sigurado yun, ma'am, mag-uya usa sa o trisik katuig. Pero yung mag-ila-ila, tagayo kay disgrasya, bihan yung kaminyoon nga, kanina imong na kay panghil-anghil, rade ay. Unia, mo ng sungayan, sa naminyo pa mo, pati likod na isungay. Abot tuhod. Ha? So, ang ah, mag-uyab sa ta mag-ila-ila kita, gikas pagkabata. Pero bisan sa kataas na panahon, nga magkuyog mo, mag-ila-ilahay mo, Dignan mo magkaila sa usag-usa, tungod kay ang hingpit nga makailan nimo og nako ang gabuhat region nimo. Tama? Naay mga cellphone nga mahalon pero dili friendly sa ubang cellphone. Like kining uh, smart o uh, kaning iPhone. Kini mga Apple bitaw. Inig magpasa na kag nakaipasa sa sa mga ubang nga mga Android or unsa ang mga ubang mga brand sa cellphone. Dili sila magkita. Dili sila friend. May mga ingon ay anak ba? So wala nagkailhanay murag ikaw o ako. Now, sa dugay na nato nga di ka sa itong pagkabata, may ideya na ta na atong nadungog sa itong mga ginikanan nga dunay Diyos, dunay na dunay Dios Diyos o dunay nalansang sa cross para sa itong mga sala o nakailatang iyang pangalan si Jesus Christ. But actually, kung dili kayo ka magtuon og Biblia, imong nailhan iyarangalan. Huwag ka kaila o gunsay gahom ni ini. In fact, kagabi eh, kini mga papasigin ni silang witness, aning na yung mga balatian na mo ampuan? Uh, Magka-witness sila og daghan. Pero ang muayo anak, dili kita ang Diyos. No? Dili kita, oy ang Diyos ragyoy makaayo ni anak. Now, karon there is a Philippians chapter 2, verse 1 to 11. Gisulti ni Apostol Pablo ng ato simbahan sa Filipos nga kinahanglan na sa atong pagkinabuhi ang atong standard nga tanawon, awon ingon nga example nato si Kristo. Si Kristo. Dayon sa unsi ka bersikulo iyang gipaila-ila ang ngalan ni Kristo ug ang unsay iyang nabuhat o karon unsay iyang posisyon o kinsa siya. Makuha nato to? Nasamtan? so atong subayon. Tungod kay daghan ra ba Kristuhanon, Kristohanon, mga nagtuos Ginoo, na Jesus, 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 sige nga, Jesus. Pero wala kabalo ba? O unsag yun katinood, unsag yun yung ni aane nga pangalan. So, ato nang basahaw ninyo siya, Busa, kung nakapaligoon ka ninyo, ang inyong kinabuhi diha kang Kristo, og nalipay ka mo diha sa iyang gugma, kung adunay pa nag-iusa diha sa Espiritu, og may gugma o kalooy sa usap usab, awhagon ko ka sa pagbaton sa managsamang katuyuan ug hunahuna -huna, ug sa samang gugma aron mahingpit ang akong kalipay ang mga leaders bitaw sa mga churches ang ila dyong kalipay nga kanauntang mga prinsipyo nato nga para sa Ginoo maopoy masunod bisan kamo nga mga ginikanan di mo musugot nga mobiya mas kalibutan nga ngato mga anak wala man lang nakaw mag wala man lang sila napanunod. sana man lang naatay na hatag nila before ta mobiya na napahuman na to sa eskwela tama nang ta anak. Amen? Amen? So, so saan ito po nga kinabuhi mga egzoon, samas gisulti ni Apostle Pablo nga, kinahanglan nga, kung naligon ta, diha ni Kristo, o nalipay ta, diha siyang gugma, therefore, hiusaw na to ang atong una-una, unsang nga una, una nga seryoso na gining atong pagsunod si Ginoo. Kay pwede ra bakang nanawag og Ginoo, pero ang imong pagkinabuhi, wala, nagsunod niya. O dako kayo ng problema, o masabtan masabda na na, Matingala na lamang kang kasigi kag in Jesus name man ang imong hubag-hubag nilala noon. Sabta nag-ayo. Ingon e ang verse 3. Kaning verse 3 ha? Kining verse 3 kana nga kinaiyan na anato tanan og kinahanglantang mabadlong. Sugot bakang badlongon. Amen. Ningon e diha sa verse 3, ayaw kamu pagbuhat bisag unsa. Gikan sa hinakog katuyuan. So dun ay mga tawo maghimo ko ane kay arong <laughs> Kakita siya na yung kaingon siyang grabe denis is kana Kanabang kaugalingon maoy gustong ipaila. Gustong magpasigarbo. Ningon si Lord, ayaw. Ayaw, ana. O niya, o walay hinungdan hinungdan tinguha sa pagpanghambog. Tarungon ako niya. Ako ipakita sa iyang kamaog ko. nga bisan og oh, dili ni mo ipakita sa iyang kamao ka. <laughs> dili ipang hambog. Then niingon siya sa verse 4, Pag tinabangay ka mo, dili kay mauray inyong atimanon ang tagsa-tagsa ninyo kakao, kakaayuhan. Minsan naman magpakabana punta sa uban. Dili kay, ah, bahala na sila, ilan ang pamilya, eh, okay, siya kamot mo ginyo, diha, Dili po ningon, anak, munang magpakabana, yud ka. Dako na gani kayong katuyuan mga igsuon nga nakai ka nga naas mga problema iampo nimo sila. Ngano man, ang yawa manghatag magpisi nila. Sige na paghukot na. Mga ang yawa. Ah, hukti na nang imong liog. Ah, hukot nang lansunis. Marong ah, mahuman ang problema kay daga na kay problema. Mga na ang yawa. So naay mo ampo nila. Ikaw ampo. Oh, Lord tabangi taon si uh, Brad, Jerson Ginoo, tabangin tao si si Brad si Kuya Roger, tabangin tao to si Philip Lord. Oh, nagpakabana na naka sa uban. Kay kasagaran na to mga igsoon para sa tong pamilya, para sa imong pares, para sa anak, tama? Para sa tong kagulingon tanan, at kaugalingon. kagulingon. Unya manghatag na lang tas uban og kapin, naay mga sobra kapin nga anak Pero kasagaran ng kagulingon gyud na to, mo nay problema. Ang verse 5 ni Ingon, Angay ninyong batunan ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo nga mao kini. ha? Kining hunahuna, kinaiya, iya uh, mga prinsipyo nga naa ni Kristo iyang gipakita nato, mao daw ang angayan natong huptan. No? Sige ka kopya-kopya anang kinsa na di ang mga sikat kaayo, pero ang Biblia nag-ingon si Kristo di ay angayang sundugon. Naa mga kinaiya nga mao kini una. Bisan siya Dios. Tanawa, Bantay mo anino ang Mormons, Iglesia ni Cristo, Jehovah's Witnesses. Unsa pa na sila? Dili na sila mutuo nga si Jesus Christ Dios. Bisan no pa na nimo pasabot sila, Jesus is the son of God. Moingon na siya, tawo mangguna siya, dili siya Dios. Anak sa tao, tao. Anak sa Unggoy, unggoy, anak sa kanding, kanding, anak sa Dios, Diyos. Siya rabaya ang gi anak nga dili, pinagis, lalaki, babay, Lalang siya sa balang espiritu, santo nga Diyos. Nakuha na to? Sa so, una, Diyos siya. Apan ingon ng Biblia, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Diyos. So kung presidente ka, bahala na niya akong posisyon, mag-janitor sa ako. Diba? ba Tama gi gitalikdan sa niya ang iyang posisyon kung kinsa siya. Onya ingon ang verse 7, "Hi sa iyang kaugalingon kabubuton, gibiyaan niya kining iyang katungod og nahimong usa ka ulipon natawo siya sama sa kasagarang tawo." Sunay so, mga panahon na katungod nato nga ipaglaban nato kay kita mo isakto siya mo isayop ako ni siyang. Di ba? Naay mga panahon nga na pero Kay katungod na nimo, pwede nimo na ipaglaban. Pero mamili ka. Sa mani, magpaubos ko, pasailuon na lang na ako ni siya. Mamili ka. Nga man. alkansi man ka. Kay kung di ka magpasailo, every time makakita ka ng tawhana at takihon kag taas na kagdugo. <laughs> sa iyo ang kang namatay, siya nga wala nimo kipasailo, nabuhi pagdugay. Hala no? O ingon ng verse 8, nagpaubos siya o nagmasinugtanon, hangtods kamatayon kining atong pagpaubos pwedeng karon pagkaugma hambog na pol <laughs> na yung mga panahon yung na, ah, sige lang pailob lang ta pagkaugma di na ni madala <laughs> na yung anang tawo promise <laughs> Halos ba siguro kita tanan? Pastor, di na po tayo utumban atong katungod. O, oh, mga tag... Mauna yung mga pinulong nga garbohon. Amen? Amen. Si kanang nasa na pa, napaminaw ka kay ka ikaw, bana <laughs> Sige, sulti. Eh, ba, maulam. So, ang ngayon na ito, sa verse 8, nagpaubos siya hangto siyang kamatayon, bisan sa kamatayon sa cross. Kabalo mo kung sa iyang siya nagpaubos siya hangto sa kamatayon, bisan sa kamatayon sa cross. It means, namatay siyang gipakaulawan. Imagina, giisa, gipakita, gipakaulawan siya dito. siya sa mga tao, gipakaulawan siya daman. Kana bang nagantos kang gipakaulawan, pero nagpaubos siya. So, ningon si Lord nga kung naatay pagpaubos ano sa iyo. Uh, nagani mo ingon ni'ma. maayo man ka kay mapaubsanon ka kini si kuan kay mm, mapaubsahan na ugma. Sunod ugma, sunod adlaw, sunod tuig. Si Kristo gikan sa pagsugod hangtod sa pagtawo tapos nagpaubos. Muna kini kay mga tawo mapaubsanon, di gyud matumba di gini mapildi. mapilde. Amen. Pero kanang to as taas, hagbong yun na. Kung gaano kalap, kataas ang lupad ni mo, maupo ng ha, ha, taas sa imong bagsak. Munang kining mapahitas on, pilde na nadaan. In wala pa ko'y nabasa sa Biblia, nagpaubos nga nakmakaluluoy silang nagpaubos giuswag og ayo. Daniel, gihulog pas kiladman lawog sa leon pero gihimo nga governor. nahimo siya nga uh, ikaduha na pinakagamhanan sa nasod sa sa Persia. Isa pa Si Joseph gibilanggo nahimong ikaduha ni Pharaoh og niluwa sa mga kinabuhing gutom. Tibuok kalibutan. Tanan nga nagpaubos gimong madaugon. And ang pinaka the best nga example gipakita sa tong Ginoo kining atong gibasa karon. Ingon siya tungod ni ini gituboy siya sa Dios. ginibang mga tao natay gitawag og crab mentality. Manay kasadaran kasagaran nga naadre especially kung magisgot kag politika. <laughs> Kana nakahimo nag-20 <nakagbinti>, <laughs> Di na makita sa mga tao na yung mga crab mentality. Because gihimo na nimo ang mga nindot kayong ang butang ala na na kay mga project na kay pero kung naa -na sa opposition gamay lang sa iyop iyang pakadakon because club mentality man na nga ka sa ubos arong siya moy mataas but ang gusto ni Lord nga mentality gusto ni Lord nga mga prinsipyo ug mga panghunahuna na kung doon na itaas atong suportaran Nakuha na to Suportaran na to ano itong mga mga, mga estudyante, hindi sa gunsa, kalisod ni kamot, yung iskwila niya, grabe, yung kain pa kamot, sunog ang kilay. Kana, suporta rin na ito. O sa ba, ito ka maaong ma-suporta. Gatong mga unproductive ginasuportaan. Ang usa sa mga analyst dinhi sa, sa tibuok kalibutan, kung mag-isgot ka ekonomi, ningon siya, number one nga bagsak kaayong nasod, kanang nasod, nga daghag, binipisyo, nga tos, mga tawo. You know usan ni anak kining gitawag og purpose. Kung tulo imong anak tag 2000 nang usa ana. imong anak. Di anak kag pulo 20000. na na nang trabaho na ay nadawat samantalang nagtanom og humay na humay na paso ang likod in tawon paliton pag ubos kayo ang kinilo sa ilang ani nagtanom mga kalbasa mga mga farmers Wag natagad. Wag tagais, gobyerno. Kabalumos ubang nasod, bisan pag imo ng yuta, niya imong gitamnan, inignay harvest, palito na nila, sulduan pag yuka sa imong pagtrabaho. That is why nag-uswag sila. There is a ah. Hundred thousand ang mga pamilyang walay trabaho, gisulduan ras gobyerno. Kay lagi pobre, kay lagi-lagi. Wala nakita nga mausanas problema. ngano ang mga tao, di na. Magmubay legend ra, pero suldo as gobyerno. Nakuha na to? nas problema. O yan, tanawan ang imong makita ka humayan, kani maisan, kani. Karon na lang, o, kakugnan, kugo na lang. Nga naman, kaysa pa may mo trabaho nga na may ipalit o bugas, kaya gisulduan na mas gobyerno. May ang mausog ng kuwan Uh, ikaw, trabaho ka. Init ka ayo, gabulad sa ini. Um, uh. kaya mga grabe kayo pag na nagsakripisyo diha. kada lang nagbabad. Naman tayo, mga teachers diri no? Bisan pag moingon na sila, kung inyo dyan ang totalon gamay kayo. Ngayon kagda kong inigkuha na is-is, mga katong mga pag-ibig, mga unsa pa na, sukle lay mabilin. <laughs> Ngayon sa pagkatinoon lang kulang, mansag kayo na. Labi na, na, na kay anak mag eskwela Kulang kayo. Nya mayon kag ilang trabaho kay to aras eskwelahan alas otso, abot alas 4 dili oi ini abot ana. Sunog na po na sila gatse kay grado ga nang saka ang dugo. Oh. Unya mayon ta enough na igo na nang langyaw na lang uban. Tu anas gawas narbaho nga naman kulang kulang. Nga naman ang tapulan may tagaan. <laughs> Anto dito. Sumunod so, siya ang problema. Na no, magpadayon sa takay, kay maabot mo kayo ana ron. Next, Ningo siya. Tungod ni ini gituboy siya sa Dios ngadto sa ang dapit sa kalangitan. Now, no. No. nay mga panahon nga kita Maning kamot ayo aron muuswag ta mo ang ata. Pero na mga tawo mangunay og muymo ni nimo. For example, na kay anak nas abroad. Abroad ah, imong anak. Inig uli anak bidenghanang mangayo. Ha? Eh? Di ma? Paglarga ana ang pamilya ray na ning kamot. Asa pakitag pakit money, ang katong unsan sh show sh, sh money, Prases hala, pliti-pliti. Unya ini uli na na tagay ba tagay. Usa usa ka ra ba diba? kay gikan abroad. Di ba? Daga na mangayo. Unya ini pagyo og mo invite siya tara mga untas gawas. Oh? Unya kay nanguyog tanan nguyog tanang relatives. Bisan og naa moy mga panarbahong ginagmay, mutampo sad mo. Ngano man, giangat na siya, makalit sa kahagbong kay siya ray mo gasto tanan, pati ang sakyanan abangan pati ang iya Luoy kayo siya. Usa manas gitawag og crab mentality. Bisan pag milyon ang imong sweldo kada adlaw, 300 pesos lang ako kada adlaw, mutampo ko og 50 mga ontas gawas oy. Nganuman. Nganuman. Tungod kay imong gitanaw ang imong kaugalingon nga pareho ta. Tanan. Walay usan na labaw. Di ko musugot nga ikaw re, panalanginan. Nakuha na to? O oh, kaya sa sa, sa, og nanay mo abroad ang tanan sa tibuok miembros pamilya gasalig na sa abroad. Di pud na. Ang mga discarding, mga panginabuhi, mga pangorta. Hala, panginabuhi, pangorta. Nga tanawa si Lord. Sa diha nga si Lord mo'y mubayaw sa tawo, iyang iangat ang tawo, pauswago niya ang kahimtang sa tawo, bisag tanang tao naas yung palibot mo, bira ana sa ubos, di na na mapaubos kay si Lord mo'y gadala niya sa taas. Pero ang tao maoy mo mupataas, ana, or kanang tawana mo'y nagpataas yung kaugalingon, hagbong na ugma. Sigurado yun na. Munang niingon si Lord sa John 4.10, pagpaubos ka mo. James 4.10, pagpaubus pagpaubos ka mo kaysa insaktong panahon, ipataas mo sa ginoo. Munang atong kahimtang karon lisod kayo na panginabuhi unsa sa panakria. Pagpaubos lang, someday. Wag kayo kakabalo. Imong anak, governor, last ball in the future. ka kakabalo, anak. Si Lord rin na Amen? Amen? ka kakabalo, imong anak, mayor rin na Cortes. Nasabda na to. Waka ka kabalong usas imong mga anak at pinakabugoy pag yun. Muna yung mga tubulan. Astronaut dahil na. Pero kay gauyab-uyab dahil yun. na. Amen? Iman ini, ang ipataas, ginoo, di na kayang birahon sa ubos sa mga tao. Pero mga tao, mapahitas on, o mga tao, gibayaw rapod sa tao, o mahagbong yun na siya. Karon election man. Karon bibo kayo ning national election karon sa barangay bibo gyud na. Excited po kung kinsa unsa na po ilang mahimo. Di ba? Kinsa mahimo diha unya nga mga kapitan, mga konsyal o unsa ilang mahimo para sa kayuhan sa barangay, no? Excited da na kung kinsa anak nila. Ay lang po pangaway og sultian mo na kung kinsa ako ah. Ha? Alam mo pangaway na ako. e, eh, ka, wala kay spirit of discernment. <laughs> Mingana de kalit. So mo ani. Mingan dayon nga Okay, ang sunod natong mamumulong o magpapili kining atong usaka sulugoon. Mapaubsan ang sulugoon sa atong uh, dapit sa atong barangay. Uh, Rogelio Humawan. <laughs> Barog dito. Example rana. Masuko roba. ba? <laughs> o niya, mamulong na, na siya dito. Niya, ang tawag pag na mapaubsan alagad. Tama? Inigdaog ana. Ano saan na itawag niya? Halangdon. Di ba? Honorable. <laughs> pwede di ay amen abisan pagganing natay position o wala kay Kristuano naman tamo alagad kita amen, amen. o ningon di busa that's verse 10 busa mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit sa ibabaw sa yuta sa ilalom sa yuta sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus din hina makita nimo sa verse 10 ngano nga si Jesus lang yod ang atong gisimba giludhan. And then, ingon sa verse 11, ang tanan magsangyaw. Paminaw ha? Tanaw ang verse 10. Ari lang diri. Taga Pilipos. O verse 11. Tanawa. Nasa ato ang screen. Ha? Basaw na to. Ang tanang ngalan magsangyaw sa iyang silingan. <laughs> silingan may gisangyaw. Atong tarungog basa. Kaya kanarabang atong gisangyaw, atong gipo sa Facebook, <laughs> atong silingan dili si Jesus. Ang tanan magsangyaw nga si Jesus. Si Jesus Kristo mao ang Ginoo sa English Lord or Master. Munang ayaw og tawag siya Ginoo kung dili ka mo niya kay dili siya imong master. Imong kaugalingon mo'y tawag ka Ginoo kung imong kaugalingon ra imong gisunod. Kaya ang word nga Ginoo Master servant ka mo nang mayon ka niyang master. Pero kung ang imong kaugalingon ay gabot sa imong pagkinabuhi, imong kaugalingon may ay ang ginoo. Ayaw siya. Nasabda na to? Ala, oh, alang sahimaya, sa himaya sa Dios na amahan. Now, na ay mga problema, mga egzoon. Muadto to una ta sa Luke chapter 6. Luke chapter 6 verse 46. Unsa ganito nang ginoo or unsa ganito nang ginoo? Master or Lord. Lord, it means nga siya ang imong labaw. Okay? Siya ang imong commander. Munang kita nung siya master or Lord. Nanawara niya. Ningon si Lord, nireklamo siya. Niingon siya sa Luke chapter 6 verse 46. Basa tanan. Are dere, tanawa ha? Nganong nagtawag kamo kanako, Ginoo, Ginoo, nga dili man kamo mubuhat sa akong gisugo kaninyo. Aw mga anak, ingnan ninyo nganong gatawag man po kanakog papa nga di makamutuman sa akong gisugo. O, mga teacher, ingnan ninyo ang inyong mga estudyante, nganong katawag po mo nakog ma'am, teacher. Nga di man mo musunod sa akong gitudlo. Ano po ka mo tawag na akong pastor? Nga di man po mo sunod. Pastor, magpastor na lang kasi mong kagalingon. Ingon si Lord. Nga nung nagtawag mo na ginoo, ginoo. -gino, or Lord, nga di man mo mo na Nga nung nanagan man mo hospital, dok, tabangi ko dok, nga og na ay irisita ang doktor, og ay isulti ang doktor, di man po mo musunod. May nga na doktor, oy kanser ni nga sakit. Likaye ang lima kalangsa nga pagkaon. Nagpuyo sa dagat nga walay himbes ayog kauna. Kay samtang mukaon ka imong gipakaon ang mga bukol ang mga kanser nga naa sa sulod nimo. Di ba? Pagkaon og kamatis, carrots, ah, pag inom ani kauna ni nga sagbot. Kay maunis siya ang mupatay sa kanser. Pero kabalo mo, oh, diyan ang maintenance. Pag inom maintenance, um, nanabita ko yung maintenance, humba pa dear. <laughs> di ba? Mugara na ay eh, maintenance. Kabalo mo, kung saan yung maintenance, wala, wala tambali ang imong sakit. Girelieve ka, aron di kakabati, ana. In fact, ang hilana at dili na sakit, nagpahibalo na siya, nga kay sakit, mo nang gihilantan ka. nag -overhead nay sakit ay problema ka sa sulod mo nang gilantan ka so paim nun ka karon parasitamol. ang parasitamol tambal ba dili aron marilib lang ka Manutralize neutralize ang imuhang lawas pero sa pagkatinuod lang ang problema dito, wala niya gifix. Kaya ang mufix sa problema dito, ang tamang pagkaon, ang tama nimo, mo nga ginapasulod sa imong lawas, o ang imong panguna-una, o ang imong kasing-kasing, kay bisag wa kay sakit, sige kang kaadlok, sige kang kabalaka, magkasakit ka. Kunya, narabatay sakit, ngawatay sakit. Kaya magtuo ka nga naman, kung sakit, bisag wala, Naminaw ra ka nga kini mga tao na aning sakita basta na aning nga symptoms na aning nga symptoms nagbula ang ihi na ani problema sa kidney. Mubula mm jarang -hmm. ihi oy. Pag pangihi oy, hala na jud kidney. Na bitaw kay kidney. <laughs> so ningon si Lord, nganong nagtawag ka nako na Ginoo or nganong gitawag ko nimo og master or Lord? Nuwa man ka magsunod nako. Kinsa man na-imong gisunod? Siya mo'y tawga o ginuo. Kung nagsunod ka sa mga kalibutan ng butang, din ang kalibutan ng mga butang mo'y imong Lord, dili ako. Kaya wala man ka nagsunod na ako, di ba? Kinsa man imong gitawag o gagalon? Ang imong gitrabahoan o karing wala ni mo trabaho eh? Ang imong gitrabahoan mo na imong agalon. Si Jemar, og ako. Si Rere, dito ni Jimar, nagtrabaho. O niya ako, iyang taugog agalon. Sayop, tama? Sayop kayo. Usay ang mga tao, murag-isdang, tamarong. Di masamtan, tama o rong. Ang sayop, gihimong insakto. O ang insakto, gihimong sayop. Tama? May problema sa mga tao ang sayop gi sakto. Ang sakto gi mong sayop. Kamo tayo mga, mga papa, pag ang ilang anak ka mao nang mao bahig og baraha, mo appear. Oh, bright tag yun, yun mo eh. gyud sa ilabay ba? Oh? Ang sakto gi mong sayop. Kanyang bata na ning kamo to giskuela ning kamo. Eh, skuela, ka sa madato ba mo anak. Kita mga nakadungog miking anak sa among katigulangan sa una, tama? Masuko pa atong ginikanan kani atong ma first owner ta kay ma-damage kuno nang manok. Sinabre? Lipay taon kaing nang uli kay gi sa maestro nga, "Oy, first owner, pag-uli." Saba dai, alig-alig na bugab. Labde nang manok na to diha. <laughs> Grabe problema ni. Eh. Unsa na may karon? Ang sakto gi mo nang sayo. ug ang sayo, gi mo nang sakto. Hello? Mamili ka. Imong iampo imong silingan or imong libakon. Naram ka na kanu ka kang mamili. Niyosahay, ang problema ginato lami kay i-post ning atong isig katawo. Lami i-post sa Facebook ikaw ngani kay ngani, ngani ka. Karong gabi ihuna ini uli nimo imong sayop i-post. Tan-aw na to kaya ba na to? Kaya? Nanampong mirisi. Na <laughs> kita tanan ning ana di mga igsuon. So ningo siya ayaw ko ninyo tawag Ginoo ko di mo sunod nako. Kay kung kinsa inyong gisunod mo na inyong master mo na inyong Ginoo. Tama? So ayaw ko ninyo tawag Ginoo Ginoo. Munang og imong tan-awon didto sa Matthew 7:20 to 23 ningon siya. Ni antong adlawas paghukom daghan mo ingon ako Ginoo Ginoo nagsangyaw mismo pulong, nagbuhat ng mga milagro, nagpalayas ng mga demonyo, pero ingnon na ko sila, pahawa mo kayo ako kailan ninyo. Nga man mga alagad sila sa Diyos, pero wala sila nagsunod sa Diyos. Bisan ako, luoy kayo ko, inigabot panahon. Kun! Nangugat kong ayaw gwali diri, ibanghilyos pulong sa si ginoo, pero ako di aywa nagbuhat. nig amahan, mingon, ayaw diyo kag bisyo-bisyo, pero gatangag siya og hunsoy. Ha? Ayaw ka na anak. Ayaw mong pagbisyo kung mo ilang nakita ninyo. Because ang mga bata nga wala pa sa maturity, tanan nga ilang makita insakto para nila. Tanan nga ilang nadungog insakto para nila. At tunan na sila makibaw. Nga di na insakto, o kung mabadlong na sila. Tama? Ano yung mga anak? Ba, grabe ni tudlo, ayaw yung pamalikas, ayaw pamalikas. Nakadungog siyang ang classmate na malikas. Pag uli niya, na malikas na siya. Ngano? Kasulti mo kana, anak. Ako mang classmate. Bisan pag imong bisan pag anak o pastor. Matinga na lang kang naipit sa pultahan, shit. O ano mo man to? Katong mong classmate sige mag shit adtong school namo, nigmarong siya, muingon siya, shit. Hala nak ayaw jud na nak. Ayaw jud nag isulti nak kay bad words hugaw na siya nga word. Okay? Mm, okay. Ano, na sa matuduan man ato. Si Lord, ayaw, lagig, tawag, tawag na ko, ginoo ko, di ka musunod na ko. O gihimo na lang natong expression. Pag nadagma ang bata, sang pito na to, hot doon pag yun. Anak, inahan, amahan, Jesus, Maria, Yusuf, ang bata. Pag nadagma ang bata, Jesus Maria Josep niya pagkauman animal kang yawa aka. Di ba? Nanawag Jesus Maria Josep niya inika Bakon sa bata, latiguhon niya, balikason. Libog lagi ka, tama, wrong. Tama na untang nanawag o ginoo. Pagkitaon tao, diawa na po'y gitawag. Tama, wrong yun. Tama, wrong nga isda. So, no, tuig pa makagets ang uban. <laughs> na may na, mag-joke ka. So, no, tuig pa makagets ang uban. Ah, mo dito. <laughs> Ang uban unya na ini katulog usa oh, pa damgo na mo din magkatawa na unya matulog. Na mga tao nga wala kasabot sa ilahang kinsa ang ngalan nga ilang gilitok. Ilang gisulti, ilang gisangpit. Muna ka tanang tao pangutan an nagtuo ba ni sa ngalan ni Hesus? Muingon is like, Oh. Nagtawag ba ni sa ngalan ni Hesus? oh, yes. Pero nagsunod ba? Wala. So nganong nagtawag ka? Ngawon di ka gasunod niya nung hingalan ni mo siya kagalon, nga wala ka nagtrabaho niya, wala ka nagpaulalom niya. Kung kinsa imong gisigig panawag, mauna imong agalon. Kung mong kinsa nang imong gisunod, mauna imong agalon. Dili ang Diyos. Muna ningon siya, ayaw mong na ako, ginoo, ginoo, hindi man mong musunod sa kuha. Muna ningon ang mga mama, ay na kunyog tawag ang mama, kadi man po dahil na ako. Sabta na to? Ang Exodus chapter 20, Exodus chapter 20, sunod na siya sa Genesis. Ang una sa Bible, Genesis, no? Niya, sunod, ana, Exodus. Sa gilang kay Madugay nimo Nato na, na ukab-ukab aning atong Bible, mamaster nato na Madugay, promise. No? Dali na kay ka makatuod. So, Exodus chapter 20, verse 8. Uh, verse, asa naman to? Exodus chapter 20. Ah, sa mangka ha. Nawala na ko. Ayaw ninyo o gamita. Ayaw ninyo pag ah, sana pasipala eh. Pag ayaw ninyo gamita ang pangalan sa Diyos sa pagpasipala. Nas Exodus chapter 20 verse Verse 7. Dara. Ingon siya, ayaw niyo pasipad eh, paggamit ang akong ngalan. Ako si Yahweh, mayong kay kag Yahweh, the creator of the universe. Ang Diyos, ako si Yahweh nga inyong Diyos, silutan ko si Bisan Kinsa nga magpasipala sa akong ngalan. In fact, ang mga Hudyo, sa wala pa mamatay si Kristo, sila nga mga manunulat, inig-encounter nila aning kening Yahweh, dili pa na kompleto kay wak man na vowel sa una, Puro lang man siya consonant. Consonant man ang, kanang, ang vowel kay A, I, I, O, O, no? Niya consonant ng uban nga mga letter. Ang mga scribe ka to, kada nila suwat sa unang litra sa pangalan, manghuga sila kamot ug magilis og sinina, suwat na po sa ikaduha. Nga litra. Hugas na po sila kamot ug hubuon na po nila ang sinina, magilis na po ikatulong litra sa pangalan. Nga naman, gitahod nila o ayo ang ngalan sa ginoo, girespetuan nila o ayo ang ngalan sa ginoo, nga ilang gikonsider nga hugaw ko nga pagkatahong musulti ani or musulat ani nga lana o di ko ang ayan. Munang gi, gipaagi nila sa physical nga pagpanghinlo, agig simbolo sa ilang pagrespeto anang nga Muna makita ni mong ano man silang kada sulat magilis man. Inig mo sulat sel Yahweh. Pag sulat nila Y, mag hinaw na pud sila niya, mag magilis. Suwat na pud sa H, hinaw na pud sila og ilis. Ano man ni? Eh. Tungod kay sa makadaghang higayon, si Lord iyang gipasabot og ayo nga kung isulti niya ang iyang ngalan, ang tawo nga makadungog ni ini sa Old Testament mamatay. Munang nangutana si Moses, Ginoo, Lord, ug mo ato ko sa Egypt, mangutana mga Israelite nako, na kung kinsay nagpadala nako, na unsa may akong gisulti, wala, gitugaan ni Lord, ang ngalan ni Moses, Ni ingon ra si Ginoo, ingna ang mga Israelita nga ang nagpadala ka na ako, mao si I am. Ako, mao, ako. Di ba? Muna iyang gisulti? Wala siya ni Sulti Giyod yung iyang ngalan. Di rin na sa New Testament, gihatag ang iyang kinatibukan ng pangalan. Munang there is no other name. Di rin na sa New Testament, nagipailaila, ganyan ng Jesus Christ. Ang Jesus tao, ang Christ Diyos. Mauna nga, tao, ang iyang lawas tao. Pero Diyos siya nga naa sa sulod, kay nagpakatawo man siya. Muna ang gitawag sa Jesus Christ. Nasabtan na to? So rin siya, ayaw pasagad o gamit sa ngalan. Karoon, gigamit na lang ekspresyon ng Jesus. Di ba? Sa'yo maglagot ka sa tao, muingon kang Jesus ko na mo. Nyagihin mo lang sus. Ato At ka sa 70 Adventist doy, makasabaan ka na doy. Anang matay? Tay? Patay? Patay? Patay, patay, patay? Ah, di gina ide. Nga naman, Ten Commandments, we strict to kay sila. Dini mo poy di ka, mo gamit ang nangalana, pero kita wala yung respeto. Jesus, Jesus, ro sa... Di ba? Kaya wata ka Later, mag-alanganin kang mo pray. Because kung imong tunan o ayaw ang pangalan sa ginoo, dili ka pwedeng mo pray in the name of Jesus kung wa ka nagsunod niya. Maog yun ay literal nga gipasabot og ayo ni Apostol Pablo. Unya, kuha na to ne. Eh. So, ayaw ninyo gamita. Pasipad eh ang akong nga ngalan. Sa paagi nga mas pasipad na ano ang ngalan sa si no, Kanang nag Kristuhanon. Pero atong ipakita sa gawas di mao. Atong ipasipalahan ang iyang ngalan. Ugnaatay silot mapaabot. Pero kay na anak naman tas ginawa na kay silot, ang imo na lang, badlong, latigo. Di na ka silutan. lang ka, kay anak man ka Nga, mag-enjoy ka, puro kasakit, mabot si mong kinabuhi, kaya wag kagatahod, ane. Kaya mo siyang gipasipalahan. Ako si Yahweh, silutan ko si Bisan Kinsang magpasipala sa akong ngalan. Hello? Narabagay uban nga, ilang apelyiduhan si Jesus og oh shit. Huh? Kunyari ba, pa, pa, social social Jesus niya, mukalit og shit. Murag, agrabihan na ng mga inga no? So, wala ka ila. So, ingon si Lord, ayaw pa si pala, eh ang akong ngalan. Now, kung imong tanawon diha, ang mga Israelita, gipagawas ni Lord, gikan sa Babylonia. Ningon si Lord pagsulti, tungod sa akong ngalan, nga akong panalipdan, pagawason na mo ako. Kaya eh kung di mo na ako pagawason, mapakaulawan ako ngalan hangtod sa hangtod. Hinumdumi na ulipon ka mo tungod sa inyong pagpakasala. O ka na inyong sayo, pero akong ngalan mo'y naulawan, kay muingon ang mga katawahan, grabe, tanawa sila, ilang Diyos, kunuhay, may nagbuhat sa langit o sa yuta, pero nahimu sila na itong mga ulipon. Di tinuod ng ilang Diyos. Si, Si Lord mo'y napakaulawan. Tanawa, Christian ka, di akas church. Pero kung naakas sa gawas or mag ka sa Facebook, kinsa'y naulawan? Si Lord. Nga naman may, oh, oh, gabi. Christian naman ka ni Kusog mong gihapon. Di ba? So, tubo na. Kinahanglan mo tubo. Naku, ipaila-ila ninyo ang mga tao na makauulaw kayo ning nahitabo sa ilaha mga igsoon. But before that, ingon ang 4 sa Acts 11 og 12. Munang niingon ko ninyong wala gay relihiyon muluwas nimo Si Kristo Ragyot. Kana na kinabuhi ka pulong. Tungod kay giluwas ka ni Kristo. Tanang relihiyon imuha na. Tanawa ra ng buhat chapter 4 verse 11 to 12. Ni unsa man si Apostle Pedro pagpasabot sa mga tao diha sa Pentecost. Ningon siya. Si Jesus mao ang gisgutan sa kasulatan nga nagingon ang bato nga gisalikway ninyo nga mga magtutukod og balay na himo hinuong labing may nungdanong bato. Ayaw sa biya diha. Dungan sa ta, ko na basa. Ari sa ta, na to, tanan. Dungan tagbasa. Si Jesus mao ang gisgutan sa kasulatan nga nagingon. Ang bato nga gisalikway ninyo nga magtutukod og balay na himo hinuon nga labing may nungdanong bato. Munang kung magbasa kag Biblia, dapat makasabot ka. Ningon si Jesus nga kang Peter, Peter, I tell you, in this rock, I will build my church. Kinsa ang rock? Si Jesus. Huwag ka kasabot, Biblia, ma. Magamit ni Monique panalipod sa imong reliyon. May kami may una kasi Pedro, giing ni Jesus, nga ng bato, tukuro na ako ng even the gates of hell cannot shake this, kanina church. Nga na din ka. Kasabot sa context sa Bible. Nagikan Genesis. Abot Revelation. Walay laing gisgutan si Jesus ang bato sa kasaysayan. Sa dihang giguto mo ang mga Israelita, giuhaw si taman. Ningon si Lord kang Moses. Moses, lakaw dalang ang mga elder. Unya, istoryahan ng Bato. Huwag ka ng bato, mugawa at diha ang tubig na mainom sa katawahan. Pag-abot dito ni Moses, gisapot mo siya. O oh, sa'yo, mga leader, saputon, ma'am. Igo ka ayo. Pag imbis, istorya ng bato, gibunalan niya. Nabuak ang bato, ni agas ang tubig. 1 Corinthians chapter 3, verse 4. 10 verse 4, or oh, verse 3 and 4. Tingnan sila, unya ang bato, mikuyog kanila. Ogi gikan ni maong bato, nanginom sila sa maong tubig, o gadtong bato, mao si Kristo. Tama? Hangtod sa Old Testament, siya ang foundation. Munang naingon siya sa Matthew, 20, Matthew 7, 24 to 27. Ang namati sa akong mga pulong o nagbuhat niya ni sa mas tamong taong, taong malamon nga nagtukod sa iyang balay, ibabaw sa bato. May ang ulan, mibulog bulog ang baha o ang hangin, may hapak niya ang balaya, wala kininatumba kay natukod sa bato. Kinsa ang bato? Si Kristo. Ang imong kasing-kasing, ang imong una, una ayaw ibutang sa tawo, ayaw ibutang sa kwarta, ayaw ibutang sa imong kaugalingon, ayaw salig, pisan unsa, isalig sa ginoo, arong inigabot, pagsulay, di ka matumba, kay bato ang imong gibarugan. In siya's verse 26, apan ang namati sa akong mga pulong, wala nagbuhat niini sa sama mga taong buong buang na nagtukod sa ilang balay, ibabaw sa balas. Verse 27, Mibundak ang ulan, mibaha, Ugang ang hangin mihapak na itong balaya na tumba kini og nagunob. Si pati relihiyon balas ni. Ang relihiyon ang kwarta tanan aning niya kalibutan mga balas ayaw ibutang diha imong pagsalig didto ni Kristo nga naghatag nimo kinabuhi. Ang nagbuhat sa langit ug sa yuta maoy sa ligi. Walay pari ni pastor ni ministro ang makahatag nimo kinabuhi. Ang naghatag sa tong kinabuhi ang Dios. Ayaw mo pasakop ani pasakop sa Dios. Parang asang masakop kas tao, masakop sa reliyon, pero imong pag kinabuhi, wala nasakop sa ginoo. Nakulto na hinuon So kitang mga Christian, no? ang atong principle, tu atas ginoo magpasakop. Wala sa simbahan, wala sa pastor. Because organization lang man na, -tigom lang man eh, panagtapok lang man eh, sa, sa, sistema, sa unsaon, pagsimba ang ginoo. Gitudlo diya, unsaon ang pagkinabuhi. Pero maghisgot na gani ka og pagpasakop adto sa Diyos. Kay eh, walay pastor dito na sa cross or pare. Ministro kung sa pay pangalan ani mga pundok. Ang nalansang dito si Kristo. That is why ni ang verse 12. Tanaw ang verse 12. Ang verse 12 nag-ingon. Kay ang kaluwasan makaplagan diha lamang kaniya kinsa to sa ngalan ni Kristo. Kay din his kalibutan wala na laing ngalan nga gihatag sa Dios. Nga to sa katawhan nga maoy makaluwas na to. Uh, ah, tanaw na to ni mga naaman to'y nangaway na ako. Ah, man may religion mo. <laughs> nga no, gahimok taga Bible? Laing Kristo, nang ibuali na to dere, dili de Kristo nga nalansang sa cross? Walay laing ngalan nga naghatag og kaluwasan si Ginoong Jesus lang. Wala si Prophet Muhammad na lang sa cross. Dili si Joseph Smith. Oh, o kinsay mga founder, aning mga religion, si Kristo lang ang nalansang sa cross. Sabta na to? Muna ayaw mo pakiglantugi, pakigaway ng mga relihiyon kanang kasigig dili dibate, panuing lanas ginoo sa maabot. ngano man, doon mga taong may mga problema sa kinaboy, kinanglan silang dasigos pulong ginoo, ah, na to sila ginoo. Nga anak, magkanang taong, sige, lalis mo, di mo makasinabot. Amen? Di man ka mudaog, di ba si imong asawa? Kaya di noon plaza? <laughs> Muri, gidangat ni mo. Nagkasinabot, ane? Eh. Walay laing ngalan. Now, karon mga egzoon. Ikaw, mambere, malipay, baka ma mangutang ko imong ngalan mo imong gamiton? Iwagay ka kabalo, mam? Ayaw. Oh, uh, ato? Pakuha ako teo guan, duha ka litro nga kok og tinapay lima ka buok, ilista ras ngalan ni mambere Bere. Ini paningil na ni Ma'am. Dako dako na mare. <laughs> Bayarin na lang man ni hinay-hinay. Nganong ni dako man og ayo na kay numdum ko puso ra sa saging nung akong gikuha. <laughs> ano dako man kayo? Halatuad ay gasigig panglista dito ayo, ayo, sis malo, pakuha ako, sibuyas, hindi nga naging i-order, niya na pangalan ni Rosalina Humawan, sugot ka? malipay ka? nga imong ngalan, gidalawa ka kabalo? malipay ka? sa mag-isgot -is at kabahin o pamalaod, Magbaligya ka ang yuta. Unya ang mga anak, mga apo, mga butang nimo dito ang ilang mga pangalan. Imo lang kopyahon ang imo ilang mga perma. Nga kunyari ni approve silang ibaligya ng yuta. O sa may tawag na anak? Forgery? Kasuhan ka na. Di mo ngalan. Gigamit ra ang ngalan, tama? Napilain. Kasulay ka, ikaw manghulam kag ka motor. Unya kanang imong hulaman kabalo siyang di ka kabalong mo motor. Mo pahulam og motor? Di. Sultian mo nako daghan ang nagsulay-sulay og ginoog-ginoog, Jesus Jesus nagsangpit ani nga ngalan, nigamit ani nga ngalan pero wala kasabot. Kanang nag mga masakiton in Jesus ni maayo ka namatay. In Jesus' name, in, pero wa ka sabot. Tanawa, ato nang i-prove. Nga naman, in tawon, nga nag kag nagamit ka ngangalan, o nag ka, pinaagi sa maong ngalan. Nga wa man kailaan kakailaan ng ngangalana. Wa man dahi ka nagsunod anak niya. Actually, masabta na to nag-ayo. Tanawa, Acts chapter 19 verses 11 to 20. Acts chapter 19, verses 11 to 20. Ah, siya naman ito ka kung ilim Acts chapter 19, verses 11 to 20. Naan na ta? Naan na? So, kanawa diha mga egzoon. Acts chapter 19 verses 11. Verse 11. Nagbuhat ang Dios og talagsaong mga milagro pinaagi kang Pablo. Si Pablo mo'y gigamit, pero dili si Pablo mo nanghimog milagro. Munang ayaw magtuong na taong milagro, so ang Diyos ra'y makahimo ni Ana, kung kabubuton niya. Okay? Hala, musaka at atong taas nga bukid kaya milagro dito. Ang Diyos ra'y makabuhat, Ana, kung nagbasa kag Biblia. So, pinaagi kang Pablo, Bisan gani ang mga panyo ni Pablo, sinina ni Pablo, anino sa mga apostoles? Tanawa? Bisan ang mga panyo, ang tapis ngayang gigamit, gidalangat masakiton, og naayo ang ilang mga sakit, o nanggula, gikan kanila ang mga dautang espiritu. Tanawa, ragun eh. Grabing gamhanan kayo. Pero dili lagi si Pablo ang gamhanan ang Dios. Ang alan nga gisangyaw ni Pablo. So, kaya tungod ni ining ngalan nga gidaladala ni Pablo, tungod aning Jesus Christ nga giwali ni Pablo, na hitabo man grabihang mga milagro, tanawa ang verse 13. May pipila ka nagsuruy suroy nga mga hudiyo nga nanghingilin og mga yawa. Misulay usab sila sa paggamit sa ngalan sa ginoong Jesus. Misulay! Kanang nasi muntah pa, inaayaw sulay-sulay, kundi kasigurado. Misulay sila gamit sa ngalan ni Jesus, Tanawa, miingon sila sa ngalan ni Jesus nga giwali ni pastor. Nga giwali atong nga pare, nga giwali ni Pablo, nga giwali atong ministro. Bisa pagkisay kinsa nagwali? Sa ngalan ni Jesus Kristo nga giwali ni Pablo. Gula diha, grabe gimandara ni yawa. Nakita nila ang tao nga naay problema na ayawa sa sulod. Nagsuhid-suhid. Muna nika akong giingon na yung mangutang gamito ni mong alam. Masuko yung ka. By the way, ayaw baya mo anang pasalig-pasalig ha. Tambag lang ning nako. Pero pwede ra manggog inyo nang himuon. Pero sa kaulahi ang adlaw kamo moy maluoy. Luoy kayo mo. For example, na iniabot sa inyuha ha nga uh, torko. Nya nagpautang. Unya ngon na siya nga ngita siya ka sa may nako aning kasaligan. Ah ikaw. Utangon kana ko. Unya, ang imong 15 kasilingan, muabay, iutang ba? 40 mil. Ah, 15. O sige, 30 mil. Tag 2 mil, guta? ta? Di ra minimum mo bayad. <laughs> Kini may pinakadelikadong iskam. So, imong ngalan ang igamit. Karon pagpaningil, kay ikaw ra mag-isinglon. Wa man sila labot. Niyan, to na mi Manila. Dali na mo ba? Atong bayad ta, wala palagi kay akong anak kay mo an magud na bayad magud pud nakatrabaho kay ulan-ulan. Ni dayon. So ikaw na ron. Ingon ang proverb basahon ni mo Biblia no. Ang Biblia nagsulti nagingon siya. Dili ka pwedeng mo pasalig sa utang sa ubang tao kay kung di ka makabayad pati imong higdaanan kuhaon. Dayon kung magbasa kag Biblia di ka kasabot ang gipasabot di ay nga ang imong higdaanan kuhaon. It means, wa kay kapahulayan, di ka katulog, kay magsigi kag problema. Di literal nga imong higdaanan kuhaon, kay kung imong higdaan, gubaon, mo tayo bayad, lipay pa ka. Sige, aswata na, sir. <laughs> Dan, sir. Ang gipasabot ana kay ang Bible man God needs yag kaalam sa balaang ang espiritu. Ang gipasabot ana what an kag kalinaw, what an kag pahulay kay magsige na lang kag problema kadtong na iskam sa unsa tong sa, sikat kaayo, halos tanang lang tagabuhol man siguro ato nakadungog ato. Og daghan pong nakasuway ato kay paanihon man kasuna ay kadua katulo pagka ikalima wa na dagan. <laughs> Ripa to. Sa Negros ato, Napatoy mga kapa, unsa pa to, daghan siya mga investment na to. No? Munang sultian, ang muna ako, ang pinakadakong ginansya, dako kay kalipay, panalangin ka ng mag-invest kas gino. See? Actually, sa yun, dato, uro Pastor Jonas, kaya naamay mga sakyanan niyang iparking sa gawas, hindi na Puro raman na, dire diri, gipang butang raman na diri. Mo yun, ako, anak kong ako, kapalit. In fact, ang kapalit pa sa anak, bisan pag imong palibaran, paliton mong yun niya. Ah, wala, panalangin na siya. Pero kung imong i-honor si Lord, mga ika-four ika years, ika-five years na siguro sunod, wala naka nakahinomdom, marag ika-four years pa sa sunod. Ang among kanang magsulod na mo nga blessing sa January, amo nang gihurot og tanom sa ginoo. Gisabutan na na namo nga family. Bahala tanig magkalisod-lisod dah kay dula po ko nag-ingong buhatan na ninyo, ha gisuwayan lang gisuwayan na mo ang gingon sa Biblia dad a ang unang mga ani so naguna una ko na ba dahil mitanom wala ang naana mo allowance mga panarbaho inga so sa may among ani di ka na so yan dala praise God naa ka nun harvest sa gikangon ko na sa imong gitanong mo imong anihon magtanom ka kaluoy mo ani ka kaluoy mo tanom ka gugma mo ani ka gugma nga kato kay finances biya to amo tong panginahanglan Ah, kulang man eh. Liso ni eh, imong kaunon kulang. Itanom na. Ha. sunod ana di na kulang kay harvest naman to. So praise God kayo na mga igsuon nga kanang ako mismo nakatilaw sa living testimony nga ang pulong sa Ginoo tinuod bitaw siya. Pero ayaw po na ninyo buhata kay basig magingon mo iskam na po ni pastor oh. Klaro na kayo no? Sa isang kilay oh. Bala mo diya. Na? So, Mingon sila, gigamit nila ang ngalan ni Jesus, giwali ni Pablo. Sa ngalan ni Jesus, giwali ni Pablo. Tanawa rin ko niya. Sa ngalan ni Jesus, nagiwali ni Pablo, dili ilaha. O sa sunod nga nito po, mingon gula niya. Gibuhat kini sa pito ka mga anak ng lalaki ni Eskeba nga usa ka pangulong pare sa mga Hudiyo tanawa usa ka pangulong pare sa mga Hudiyo. Di ba ang mga pangulong pare sa mga Hudiyo, maumay, nagpalansang ni Kristo, sila ang mibayad sa mga sundalo, ngay panugilo ninyong gikawat sa si Kristo, o wala na ba diba? nao, di ba? Mga pa pangulong pare, dili katoliko. Pasang ila, napaguro na mo, comment na po na ito. Wala pa yung katoliko, kaya mga Hudiyo, mali sila, gikan, paskanaan. Kaliwat man ni Abraham, mga hudiyo ni Tanan. Amen? Tanawag na yung problema imong silingan, di kayo bugat. Para ni mo. Pero kung problema, sakop sa imong panimalay, perting bugata. That is why ang Israel, perte silang isuga Tanan. Dili sila mapilde, bisag tag kinsi kanasod ang mutabang nila. Nga naman? Because usara sila kapamilya nga nasod. Anak ni sila Tanan ni Jacob og naa sa prinsipyo sa kada hudyo nga panalipdan nila ang ilang igsuon. Nakahinumdom ba mo? Usa sa ilang igsuon nga babae sa ilang pagpanaw balik sa kanaan, girape sa mga taga -sikim. Unsa ilang gibuhat? Giasasinit nilang taga -sikim. because ilang giproteksyonan ang miembros ilang pamilya. That is why pag-declare sa president all out war ta. Kamango nila ang gasa. Tatanawar ko nang usahay ang tao maghuna di mao. Ang source nila koryente, ang source nila pagkaon, ang source nila o tubig ug mga medisina, ang Israel, ilang gigira, karon giputol. Bisan, pag di mo sulungon, huwag na mo yung makaon, huwag mo yung mainom. Hurot mo. Si? Nakaroon, mga anak ni, ni Iskiba, ang pangulong pare sa mga Hudyo, kinsa maoy milutos kang Kristo. Di man dahil kaganahang mo sunod, anak, kay imo ganin ang gilutos, gamit-gamit ka sa iyang ngalan. Manang pasidan, anak ko, ang kristohanon din his lordes. Di mo maulaw, di ta maulaw, mag ta in Jesus name, in Jesus name. Unya, wa tagasunod niya. niya? <laughs> Mga anak ni Eskiba, di aning atong pagkinabuhi. Di ka kagamit sa ngalan, anak, nga mayor, kung di mo suod. Kakihaan ka, anak. Dako kayo kag Daniels nga Damage Ano? na kay damage na kay Byron niya kung imong pa iyang pangalan imong itrapo, sila gagamit-gamit sa ngalan. Munang niingon siya didto sa Luke 6:36. Nganu pun mo manggamit sa kongalan? ngalan? Nganu mo mutawag nako Ginoong? Wa man mo nagsunod nako. Christian sa Lourdes. Wa koy labot pila nakakatuig nagsimba, pero kung di gyud ka maning kamot og sunod ni Kristo, uban sa iyang panabang, luoy kayo taan eh. No? Mga anak sila. Ilang giduol yung taong giwaan. Sa nga na ni Jesus nga giwali ni Pablo. Gawas! Karoon na yun! Ah, sunod na Verse 15. Apan ang yawa, mingon kanila na kaila ko kang Jesus o kang Pablo, apan kinsangan mo. Luoy <laughs> kayo. Nulduol ka nang naay mga giposes da, nagidimon poses na ikaw wakagasunod sa gino'o. Unya pilihan lihan ka dito sangalan Sang ni Jesus. Hawa dia. Sayawan ka TikTok sayawa. Kama o pokko pareha ni o. Nga yawa ni mo. Yaga-yagaan ka niya. <laughs> Insultuhon ra ka niya. Bugal-bugalan ra ka niya. That is why sa atong prayer kung sabton mangyud ni mo na unya makuha na to ni sa atong closing ni. Nganong ingon siyang magampo mo pinaagi sa kongalan Pero kung imo tong baliktaron, ayaw ninyo kung magampo mo, ayaw niyo gamita kung ngalan kung wak mo nagsunod na ako. Di ba? Muna yung isulti? Ningo siya, kinsaman mo! Nakailakuan ni Jesus. Did to me sa unang kasimba niya. Gipang labog mi din, hekay din, rebuild din eh. Kamukin okay. sa sa mamo. Waagod sila na ingong ang akong papa. Obispo ang akong papa, Pangulong pare. Nga naman, bisag sa imong posisyon sa simbahan, kung wa ka nagsunod ni Kristo, di man mailhan na ang posisyon. Di hernas kalibutan nga naa kay ranggo. Pero ang tinuod nga nindot kay ang posisyon, kanang posisyon nga nagsunod sa Ginoo. Munang wa koy labot og kinsay akong gikaatubang. Ang magmatter sa imong gikaatubang kung nagkinabuhi ba siya or ikaw sa gisulti ni Kristo, maora na. Kaya bisan pag mo siya, kami sakto, kami sakto. O lagi, okay, di, kung kigaway, sakto na ka. Ang ebidensya man maoy magsulti. Because naingon si Lord, ang prutas, maila pinagis bunga. Wa naingon, ang prutas, maila pinagis dahon o punuan. Pinaagis bunga. Munang ayaw kumpiyansa, laban na ba yan eh, tambal ni kutukutok, eh pagpamunga, santol de ay. O niya ang tao nga tura, mihas mag kanila sa labihang kapintas o gibuntog silang tanan nanagan silang gikan sa iyang balay nga pulos sa maran og nanaghubo tan awar gone gambakan sila ni taong gidimonyuhan gamit gamit ka sa ngalan ni wa magkakaila ang ngalana wa magkakabalo kinsa na siya wa kakasunod anan niya amen of course I love my wife. Ang ako nga wife, si Gigo Jaga Dadi, mamatay juga kagsayo, hindi ka mo sa igtulog. No? Ano mo na nasi mong tapad, sige nang maghayag, bisag alas dos, nasa kalawon. So, mujuti pa, ugma! Di man ko katulog. Di lagi ka katulog! Kay nausap ang body clock ni mo, kay sige! Pero testing e ba? Sige, so, di ka katulog. Hala, higda niya. Yung taon tao, doon ko katulog, yun naman Higda na po. Testing nga. Mga tulog ka adlaw, upat, nga ayaw pag cellphone. Palayo ng cellphone. Ibutang atong lamisa, taklube, arong dili, sung kabon sa iring. <laughs> Igda na ka. Bray, kwan sa akong wife. No, ayaw si... Pero kabalo mo, kanang padong na kumatulog, mamati, gyukog mga wali. usas akong kanunay yung ginapamati, kinibitang Christology o Soteriology. Ang Christology, nag-study siya kabahin sa pagka-Kristo ni Jesus. Nga gitawag siya Kristo? Dayon ang soteriology naghisgot sa kaluwasan, the doctrine of salvation na kinsa gihimo ni Kristo. Munang, Christology og soteriology ga partner na sila. So, sige kung ga, mao na yung mga subject nako na karon. Mo sa kanang gatudlo ko. Unya sige po kung nagpaminaw ana. inadugay e, nadugay na ko nga analyze, nadugay ang basa, nadugay ang paminaw, nadugay nga kanabitang masabta na ginimo diha na nimo makuha nga nganong nagampo man ka ang ala ni Jesus, nga man ka nagsunod niya di ba kun ako gobernador sa Bohol na akoy himuon nga resolusyon nga akong ipagamit ang cultural center or ang kining kanang grandstand gipagamit nako na, ako na aning uh, mga certain of uh, kanong re mga religious group or kinsa diyang buot mo gamit. Naa dito ako ngalan, naa ang silyo sa logo sa kapitolyo, naa ang akong perma, sa ibabaw sa akong ngalan, pag abot na dito, automatic na yun, nga ipagamit ang maong grandstand or ang maong venue. Tama? Nga naman, walay langay. Kaya ang nakapangalan nga naa dito, labaw sa tanang opisyal sa buhol. Mga kinadak ang pangalan, kinadak ang posisyon sa tanang opisyal sa buhol. Tama? Na ang pangalan. And si Paul siya nga ang Jesus Christ siya ang pangalan nga gihisgutan sa tanang kabuhatan. Nga kung pinaagi na gani ni ining ngalan, ang siradaan masirado o ang maabli, maablihan. So powerful kay nga ngalan pero daga mga taong nagtawag aning ngalan nga Kiso Kristo pero wala kasabot unsa ka powerful ni mo wala sila nagsunod aning nga Kristo ang ilang gisunod katigulangan mga tuo mga daghan kayo And that is why nagpray sila in Jesus name in Jesus name walay resulta ni lala pa hinoon Sa ngalan ni Jesus gula Ah gipang sa bunutan sila. Kung bakla to nga demonyo nga naa sa sulod, na ah, nakaila ko ni Jesus. <laughs> sa bunutan oy. Kaila ko ni Pablo, o kaila ninyo nga anak tingali to. Kabalo mo ilan na justify Pastor, natawo mangu kong ingani. Sala ba rin ako natawo kong ingani? Yes, tinuod bitaw. Pwede ka natawo nga na feeling, ana. Pastor, lalaki lagi ko nga na-trap sa lawas nga babaye. Pastor, babaye lagi kong na-trap ani nga macho. Pwede. Pero naon sa man ang John chapter 3 verse 3, lang matawo kapag usap. Kabalo mangang di mao. Oh. ayaw na lag sunda imong feeling. Sunda ang gitsulti ni Kristo. Amen. Dili lagi nako kaya mm, ni apil na mangganig miss siya. Karon nagpastor tulunay anak. Dako kayo nga church. Apil lagi nang miss gay. Tungod kay gibag-os Ginoo. Nakuha na to? Natawo pag-usab. Nanagan silang hubo gamit-gamit sa ngalan unya wa man de ay nagsunod wa man de ay nagpailalong. din hinato niingon siya ah, mo tawag mo nako Ginoo nga man mo na nako so dili magmater ang tanang mga duminggong na aka nagsimba gimemorize ba banimo ang Biblia ang nagmater, ani nagsunod ba ka sa Ginoo amen sunod ta sa si Ginoo bisag unsang maabot kinabuhi lord akong ah, gitugyan nimo kay imo kong sumusunod. Anak ah, lang. Si Kristo nagpaubos hangtod sa kamatayon, bisag unsang kaimtangas atong kinabuhi magpaubos gyud ta. Kabalo mo always gid nai blessing ang magpaubos. Nya si Lord dili pwede malate. Di ba? One time nangaon mi, nya ang among gisud-an odto. Amo gis... ng... <laughs> sobra anang udto. Amo ra pong gi hinahinayan kay dinaghanon us katawora. sobra ra ba ng nang udto. No? Nung nagdato mo di akadagka ng sakyanan, anak, di na ato awoy sa ministry na gamiton. Ngaon me. Wa pa mi humag pangaon ni ko kuya John kana lagsun anak glory to god. Di pa kay ko kana kalimot ko nga birthday birthday ni Arjan pero wa kalimot ay namo. Dat anin la, Ya na time ni ngaon. Di mali. Pagkasunod adlaw mga igsuon, kaingon man mig naa mi bugas. daming namamatay sa maling akala. Sa maling akala. Kaya nga dyan, may bugas. karon kay maglungag na si Cheng. Pastor, wala na tayo bugas. Wala. Timing ni Abot na pusti banje. Gadalag bugas. Di kin malait si Lord. No? Nga nung gapalit o bugas atong diha, amang tatay nagpalit? basta kayo mo, ito na itabo. No, si Lord nakabalo siya kanus aka na no, ka problema nang inaalan. Sometimes ang mo ang motangtang sa atong pahulay, ang mukuha sa atong kalinaw, sa atong kasing-kasing is kita ra pod. Si Lord nay gibutang sa imong kasing-kasing, pero imong gikuha kay gipulihan nimo pagdumo tungod sa panghitabo. Si Lord nay kalinaw gibutang sa imong kasing-kasing, pero imong gilabay ang kalinaw kay pulihan nimo kabalaka kay gira na pod ang Israel, mahal na pod ang gasolina. Kabalo mo, ang Matthew 24, pambasahan niya ninyo, nag na na, kanatanan, magira ang mga nasod, o dunay mga linog, tanang katalagman. O niingon pag yun, o daghan ang mabugnaw sa pagtuo. Bisan ang church nato, to. Naatas diha sa presensya sa pero nga paghigugmas ginoo bugnaw. Exacto kayo sa gisultis Biblia, daghan ang mabugnaw. Muna dili, na pauso karon ng paluyaluya. Kaya kung magpaluyaluya, magkong ka magpabugnaw-bugnaw, kinsa may muagak ni may mga bagoman ng mga ati manunun o agakunun. Muna nga, ingon in, si David, gi-encourage niya yung kaugalingon. Panahon nga na problema siya, panahon nga na luya siya, nalayo siya, nakasala. Ingon ang Bible, and David encouraged himself. Gitapik niya yung kaugalingon. Padayon. Simbahagya pong ginoo. Ugaor, lami mong gipati, halas simba niya, dayeg. Di ka mo ampur, kampur, nga na ampur lang yun. Di ka mo basa, ay basa lang. Gi-encourage niya yung kaugalingon. Sometimes, wakna yung mudasig niya mo na ay pulong sa ginoo nag-ingon, dasiga imong kaugalingon. Amen? Lamang atong pamatudan nga nakailata aning Heso Kristo nga atong ialagaran. Kay basin unya, sama sa mga anak ni Eskiba, naggamit sila sa ngalan ni Hesus, pero wala di ay sila nakaila. Buot gipasabot, wala sila nagsunod. That is why, pag muingon si Lord, pagpaubos, pagpaubos, pag pagpasaylog yun. Diba? ba? Ningon gani siya. Gipakaulawan siya, gipatay. Gani, gilansang ato sa cross. Namatay, hangtod sa cross. Subuot, gipasabot, nagpaubos, giyod siya. Bisan hangtod siya kamatayon. O sa resulta, gibayaw sa kaitasaan. Kita, gustong muuswag, uswag, pero di mo ang atong kahimtang. Kaya ang nag-uswag ang atong garbo. Munang dili ta mo asinso. Usahay na ipanalangin nga gihatag sa Ginoo, wala putay ka kaalam on sa on paggamit kay garbohon. Amen? Dili tanang panahon na akas kadagaya. That is why inigabot sa kwarta, gamita ang kaalam ginoo on saan on pagbudget ang kwarta. Di kay pag na kwarta, kay pasikat ang yung ipakita nga natay, ikas, ikapang lima kalitsun. Pag-abot sa panahon, gawa natin malungang. Gamito na to ang atong wisdom. Nga naman, bisag na ay Bisag sakto nga income. Waka ka balo. Hilang tanon siya kung kasimana. Simbak ko. Mga naman, simbak ko. <laughs> Di trabaho? Nakay income? Wala. Plus, mangutang pa ka. Walay gasulod, nangutang pa doon. So, mauna. So, gamito na to ang kaalam ni Lord. May kasabihan tayo, wala sa versikulos Bible. Habang maikli ang kumot, matotong bumaluktot. Budget na siya. Bisan ako. Sultian mo mga igsoon. Ako sab. Dili ko pwede nga. Ah, okay rin yun. Aray pa na langis. Maabot dili. Oy. Si gigyug kong naguna-una nga dapat na ako'y itanong. Munang ang akong panggasolina, kuhaan ako na siya tithes offering o thanksgiving offering. Lainunan ako ni siya daan. Munang na akong wife, nga bisag Ing anak sobra ang sublas akong panggas, kulangon gyud po na kay ako gyud ang lainon daan ng tulo. Tulo. So karon. Idig paggas na nako na imbes ang akong igas 100, muingon ra ko 70 ra. Ngano man ang 330 pesos akong isod sa alkansya. Ngano man someday og moingon si Lord oy nay nanginahanglan pagpugas arong nakay harvest. Na akay ikapugas kay naman kay liso. Na kay kitaguan. Ningon ang Bible, bulahan ang naghatag kaysa nagdawat. Na kapugas. Pero katong sige ragdawat ka na <laughs> kinalisodan. Kinalisodan gina. Kana bang nagampo tag asinso pero ang atong dagan paingon sa pagka makaluluoy. O? Gusto ni mong maadto tong kadaugan pero tuwa ka paingon sa kapildihan. Nga na. Munang gamiton nato ang kaalam nga gihatag ni Lord. So, if you know kung nakaila ka, maila-ila ni mo ang tinuod nga pangalan ni Jesus Christ, unsa siya, unsay iyang mabuhat, nga ang imperno matayog o ang ni satanas na nangabungkag sa diyang mulitok ka aning angalan. Kung nakaila ka, ayo niya o nagpailalom ka aning angalan. Pero kung wala, sultian na lang ka na ako. Gusto nimo mo i-prove? I-prove na to? Amen? Proverbs 29 verse 8. Last. Ako na i-close ang akong Bible. Proverbs 29 verse 8. Ingon ang Proverbs 29 or Panultihon Otso. Wait sa ha. Um 28 verse 9 na bahilo ina. Sorry kayo. 28 verse 9. Ningon ang Proverbs 28 verse 9, kung dili nimo tumanon, ang mga balaos ginoo ang kasuguan sa ginoo. Bisan ang imong pag-ampo, gikasilagan sa Diyos. For so many times, giingnan ako, testimony ni nako nga, wala ko'y giampo ni Lord nga wala niya gitubag. Nga naman, tungod kay, ang akong pag-ampo nga, kanang moingon tag, Lord, kung nauyon lang goodness, imong kabubuton. Di ba? Ayok ang po, ugdili, uyos, kabubuton, ginoo Natural nga imong ipresentar, imong pangayos, ginoon. Why? problema, magmangayo ka, bisag pag usa ka bookstar sa langit, mahulog is yung balay. Wa na kay balay. Wala niya tong barangay. Lord, nakaya ko sa kabukstar. Bahala ka kung sa imong pangayon. But ing nagyod siya, Lord, ang unsay imong gusto para nako, ihatag ni mo nako. Ing ana ah. Arong sigurado kang ang tanan ni mong giampo, tubagon. Amen? Karon Sa tingali matingala mo, nga, bisan o magtanaw ta. Of course, sa Sunday no. Sunday dito sa gawas. Puno na mo dito no. dinhesad puno na. Magdasok-dasok na dia. Nga na pa nag ng mga bago. Basultian mo na ko, kanang Monday, jump, Naana po yung mga taga din his lordes nga tig-uban sa jam nga wa pa nag-fellowship dire. Nalipay ko ba? Gisuwat na ko ilang pangalan. Abi na ko mga magsuon sila, may mga parihog ngalan, may mga... Gisuwat na ko ni sila. Pati tong atong ipadawat sa ginoo kagabi eh, gisuwat na ko sila. Nga tungod kay sa matag kagabi hon, sa kagayunang ihatag nga mag-ampo ko ni Lord, kining pangalana ang akong gisuwat, ako dyan dadon sa pag-ampo. Unang, ignon ka na ako, ayaw, so, ka ka, relax na ka, kinay nag ni mo. naon ka. Isuwat. Kung saan yung problema, ano, Lord, i-guide gini, matag-adlaw, ang pingin ni, na ni problema, tagig ka alam, sulbara gino, pakita niya ang ikaw, yung amahan, ang maluluyon. Is ang isuwat. kabalo mo, mo chat na lang, Diyos, JC. Eh. na ba mo yung prayer request? Ing na ko ninyo, wag yo. In bisag usang ni chat, pastor, ipapre na ko, rea kong bana, nga gwapo kayo. Nga gwapo gwapo, pagsamot, pareha ni mo. Ay, nako. Kundili ni mo tumanon ang mga pulong sa Diyos. Kundili ka mo sunod mo pailalom ni Kristo. Kaya ang pagtuman sa mga pulong ni Kristo, mauman ang pagpailalom sa iyang pagkaginoon. Bisa ng imong pagampo, kasilagan sa Diyos. Sa una, mga igzoon, wala pa kayo ng cellphone, wala pa ng TV, kasagaran, radyo na. O nga, na ay drama sa alas, alas tres pa doon, alas kwatro ba na? or alas kwatro na ba na? Nga ang title kay Kasilag. <laughs> kasilag ko no. Kamuro mo, kasaling kasilag, grabing nagdilaab nga pagdumot. Muna nga term nga kasilag. Dili lang kay basta-basta nga pagdumot. Gigamit giniya ang kasilag. Kanang nag-ulbo ba? Nag, nagsilaob, nagkusog kayong kalayo sa kalagot. Grabing kasilag. Tanawar ko ni, bisan na nga atong pag-ampo, gikasilagan sa Diyos, kundi ita mong niya. Munang ako mong sultian, nalipay ko every Sunday na ata. Pero kung for, purpose na attendance, dili ang pagpailalom sa Ginoo, someday naatay pa abuto ni Lord. Maginol sulta. Ampo ni sa gani ito? Matthew 3 verse 8. Ipakita nga tinuod kamong naghinulsol, pinaagis buhat. Amen. Pasalua ko ginoo na kasala ko. Pagkaugma, pakasala. Inigbalik pa sa ilua ko na kasala ko. Pagkaugma, sala. Balik pa sa ko. <laughs> Pagbalik na, tawara man good ko. Pagbalik, gaya nga na na lang, di na mo ampo. Pagbalik, wala na ka ampo. And then pagsunod, wala nagyo nabalik. <laughs> Uy. Siguro ah nga nagpailalom ta ni Kristo og sa iyang pulong sa dihang moampo ampo ta niya. Dito sa Carmen do na ko'y ikahimama nagpakitambag siya unsay akong buhaton pastor tabangi ko gampo is pastor ong giinan kasimba na baka nangalagad baka si Ginoo paday nang nagkuan baka ang naa sa Biblia mauba ang imong pagkinabuhi nagi pastor ana ko kasimba kay utan awa mangayos Ginoo nya gapalayo Lord tagai ko Lord tagai ko ba nga yes, si Lord, oh, dera. oi, ah, ah. Nangayos, ginawa, pero nagpalayo. Lord, sige na, Lord, ba? Sige na, ba? Sige na, Lord, Daga, eko, Lord. Nga yes, si Lord, oh, dera. Dawad na, oh. oi, Dera! awak na, Giyot. Nailain niya, but, imo na lang. kito ano, na, nangayos. Answered prayer, diyan, mo Bantay mo. Sige mo ampong maluwas sila, inignian na sila dire, sila na po'y magampo ninyo mga luwas mo. Amen. Kay pag-abot nila, gapaluya-luya naman ka. Na, na ba, Diyo, Ingon? Wala lang sila miuyon sa nagbuhat ni ini. Nandasig pa sila sa uban nga mubuhat sa samang buluhaton. Di ba, unay itong gisigutan kagabi eh? Nga mga kristuano ni nga na, muna munang-munang badlong ni pastor. Pero ang uban pong Kristohanon, okay ramon guna, okay guna. Nya mo pas uban. Pangitaon tong naibikil bikil pod ni pastor, ikaw mag na po may problema pastor dali. Iba, Okay Mondasig, pas uban. Imagine na kuno ang pamilya walay ginikanan. Ang church walay leader. Imagine walay kapitan ng barangay. No, na gyud maglid. Og dili tanang galit, imong masunod. Puro mo nang niingon si Lord. Bisan siya ginoo dili tanan mo sunod niya. Mo nang niingon siya. Nganong nagtawag mo nako Ginoo? Nga di man mo nagpailalom nako. Na Nganong nagtawag mo nako? Oh, sir, master, nga di man mo musunod nako. Tor na lay tawag, tor. Pas. Ana na lang. Okay, sinabot lagi ta anak. So, ako na challenge sa kada usa. Samtang nagbasa ka sa si imong Bible, bisag nabasa na nimo ni kadaghan na memorize sa galing nimo. Basaha gihapon siyang kanang muragwa pa kay nay bawaan. Sugod ka ba nga na uh, ah, unan? katunan. Ni human nimo basa na pugka hangtod makita ani mo imong kagalingon nga nagkinabuhi kun nakasulat dire. Ining abots problema kantahan nimo na. Nay problema mayo naka. Problema akong gipasan ako rang sayaw-sayawan. <laughs> Nga naman, kay si Jesus akong kinabuhi. O, oh, dili ang problema imong kinabuhi. Dili ang balatian, dili ang kawaladon, dili ang kasakitan ang imong kinabuhi. Si Jesus ang imong kinabuhi. Amen? Tanaw kasi imong kahimtang, grabe na akong balay, oh. Sa so, tanang balay, ako'y pinakadato. Wa pa'y nakabuhat, inganing balay, nagkalain-lain ng ato. Bear brand, Niskape. <laughs> <laughs> Ipang suksok na to, kay mo tulo na. Pero wala tay kagulanan nga mo tulo ra po kag magulan. Moabot mo tang init. Di kayo init kay sulod ang hangin diha. Amen. Kay wala diha ang imong kalipay, naas Ginoo. Munang ang imong kahimtang, ang imong kalipay, wala sa imong kahimtang karon sa ugma ug sa maabot, kay ang imong kalipay naas Ginoo. Ang imo kalipay wala sa mga butang na niabot ni mo. Kaya pag-abot sa bagong butang niya, ganahan kayo. Oh, thank you kayo, thank you. Ang pinga hikapa na, bata. Mm, no. Ang pinga ni mo. Pero madugay, wana, itsa-itsa icha na bata. Oh, dira. <laughs> That is why, tanang butang sa kalibutan, wala di atong kalipay. Atong kalipay, nga nakailata sa ngalan, nga atong giambuan. Nga nakailaka ka sa ginoo. So ang uban, nakaila sa ngalan lamang. Basta gani, maghisgot na jesus Jesus Christ, tanan ni mong paghigugma, pagsalig o pagtuo, naaanak ng ngalan. Problemas, pamilya, naaanak ng ngalan because Jesus is the answers. Siya ang tubags. Tubags sa tanang problemas. Kinabuhi. Amen? Nakay problema karon ron. siya, ikaw problema ka? The name of Jesus is bigger than you. Na balatian? Kung ikaw nga balatian, mas labaw kagamhanan ang ngalan ni Jesus kaysa ni mo. Hingagli na tanan. Pero make sure lang po nga nagsunod ka sa mga gisulti ni Kristo. Arong dili ka niya ing nung anak ni Eskiba. Ampo, ampo ka in Jesus, in Jesus name ka. Nga ka kasunod na ko. So the secret is, Seek ye first the kingdom. O kana nga kingdom na ay king mao si Jesus Christ. His righteousness, but gipasabot magpailalom ka niya, kay naan niya ang pagkamatarong. And all these things shall be added. Lami king tingog, pinabawog pa, pero wak na to, buhata. Di ba? Sumpayan pag Haleluya Wa kasabot -halleluya. Gatu o Haleluya gatuo sila o si bambu may ga, Hallelujah! Hallelujah! Huwag sabut Unsa ng hallelujah? So, lang so ba? Jesus, Jesus, hallelujah, hallelujah. Pero wala nagpailalom di idea niya. Wala ko nakigsultis mga dili kristuhanon. Wala nagbasag Bible. Ang akong gipakigsultian, ikaw nga nakailas ginoo. Ay nagsigig, Jesus, Jesus, diha. Kunwa di ay ka nagpailalom diha niya. Amen? Munang niingon si Paul, No longer I, but Christ is, lives in me. Dili na akong emotion, dili na akong buot-buot, dili na akong gino, you know, but si Kristo na nga niya sulod na ako. Amen? Especially sa mga Bible student, bless kayo ko aning akong upat ka estudyante ka Nagagikan sila sa mga broken family walay mga ginikanan. And sa akong kasing-kasing gihilak yun ako sa ginoo nga Lord Mustang yung kong atatay ani nila. Bless kay ko anak nila. Ano man, tungod kay Bisan, ingon anak ng hitabo sa ilang mga kinabuhi. Gipili, gihapo nilang mga lagad sa ginoo. Di ba? Pwede na sila may ah, uh, gipasagdan ko ni mama, si papa, uh, may painoy waldas na ko na akong kinabuhi. Pero gipili nilang mga lagad sa ginoo. ay lang po mo kagool. Bisan pag uhaw ug gutom tas gugma sa igsuon, ginikanan unya na nato na ang kamatuuran nga di na nato na maangkon hangtod sangtod. Ay kabalaka dunay gugma sa amahan nga labaw pa ana tanan. Amen. Shall we close our eyes and bow our heads in prayer? Glorious God and heavenly Father. Salamat gid kaayo Ginoo sa imong mga pulong karon. Una pangayuan na mo kapasayloan Lord ang mga panahon nga among gibaliwala. Gipadaplin ka namo, gipadaplin namo ang imong mga pulong. Ikaw ang tubag sa tanan, ikaw ang tinubdan sa tanan. Pero amo kang gipadaplin kay mo tawag ra minimo og naa mi mga problema. Pasaylo agyud ah, mi Ginoo. Tabangi kami karon. Ingon nga kami manawag sa imong halan ilho na mo nga ang maong pangalan labaw sa tanan O kay labaw man satanan, sa tanan sa maong ngalan kami sunod, kami yukbo, kami magtahod kami motuman kami mosalig kami motuo kami mohigugma sa maong ngalan og kami mabuhi og muginhawa sa maong ngalan ginoo kami malipay kami may kalinaw kami may kadaugan, sa maong ngalan kami may kaayuhan sa maong ngalan kami mauuswag In the name of Jesus, na ang kunamo ang kaluwasan, Ginoo. Paagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, nahimo kami, Ginoo, nga mauswagon ang imong pangalan labaw pa sa gidakon sa mga gerang nang hitabo sa royo Ukraine o sa Rusya, sa Israel o sa Gaza. Ang imong pangalan dagko pas balod panahon sa mga bagyo. Ang imong pangalan ginoo kusog pas mga kahanginang manglumpag sa mga kabalayan panahon sa mga bagyo gino. O. Ang imong pangalan labaw pa sa tanang mga katalagman. Ang imong pangalan labaw pas gidaghanon sa mga ulan sa kasakitang magabot sa among mga kinabuhi ang imong pangalan labaw sa mga sala namo Ginoo you know. so piliyo namo karon nga di mo salig sa among kaugalingon di mo salig sa among kinaiya di mo salig sa mga butang aning kalibutan nadi di mo salig sa tanan mo salig kami kanimo Ginoo you know. dili kami mo salig ni bisan kinsa ni bisan unsang tigom bisan kinsa nga tawo you Ginoo know. we will only trust you Jesus kay din his kalibutan walay laing ngalan nga gihatag nga sa maong ngalan maangkon ang kaluwasan kay walay laing ngalan nga gihatag diin every knee will bow ang tanang dila mag-awit magsugid magampo ani nga lana panpasaylo ami lord usahay i-blame kanamong wa namo nadawat ang among giampo tungod kay nagsangpit minimo gino'o, gino'o, Jesus Jesus pero wala mi nagsunod sa unsa imong gisulti bisag nasayod nami tagas kayo kami mga garbo gino'o. Lord dili paulahi ang tanan pangbag-uha kami bisan unsang paagi himo ang musunod minimo Lord musunod minimo Madili makawang mga panahon nga naminaw mis imong mga pulong miduol mi sa pagsimba. Sa mga panahon sa mong mga pagampo, nagingon kas si imong mga pulong, mangayo ka bisag unsa og madawat ninyo kini pinaagi sa akong ngalan. Maunay gisulti ni mos imong mga pulong sa Juan 14 Ginoo. Tabangi lang gyud ming magpailalom diha nimo Ginoo. Oh Jesus.